balay sa ating Diyos, ipadangat ang pagdaig ni Jesus nga manunubos, nga magbago sa kalipan sa atong pagkakabuhi. Sulod nga malipayon sa balay sa atong Diyos. Sa ngalan, samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaka ninyo. Maanausap kanimo. Mga igsuon, magkinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ud ako iyamot sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom mo sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit, ug kaday sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, Amahan makagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit, Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos,
Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, makagagahom nga Dios, himo ang makasaulig kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay sa nabanhaw nga Ginoo, aron ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog, kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nagwali sa mayong balita si Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulti ni Felipe, sa dihang nakabati sila kaniya ug nakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao ug naninggit pag-usog, ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok sa Maria. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem nakadungog nga ang taga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtutuo makadawat unta sa Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo wala pa man mokunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya si Pedro ug si Juan mipandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasinggitang tibok yuta ngadto sa Dios, uban sa kasadyan. Pasinggitang tibok yuta ngadto sa Dios, uban sa kasadyan. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios,
kamong tanan diha sa yuta. Awitig pagdaig alang sa himaya sa iyang ngalan. Isangyaw ang iyang mahimayaong kadayganan. Inang Dios, pagkamakataha sa imong mga buhat. Singgitang ibukiutang at sa Diyos, diha sa kasadyan. Pasimbahang tibok yuta, ug pawita ug pagdaig ngadto kanimo. Paawita og mga pagdaig alang sa imong ngalan. Umari kamo og tan-awa ang mga buhat sa Dios. Ang iyang makatahang nga mga buhat sa taliwala sa mga tao. Singgitang ibukiutang at sa Diyos, diha sa kasadyan. Gihimo niya ang yuta nga mamala, ugang kadagatan latas sa suba nang lakaw sila. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagahari siya pinagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Singgitang ibukiutang at sa Diyos, diha sa kasadyan. Pamati karon kamong tanang mahadlokon sa Dios. Samtang ipahayag ko unsang iyang gibuhat kanako. Dalaygo ng Dios nga wala magtungina kanako. Sa akong pangayo sa iyang kaluoy. Pasinggitang tibok yuta ngadto sa Dios, uban sa kasadyan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Hinunua, pasidunggi ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing, ug himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhat kini sa kalumo ug pagtahod. Batuni ang malinis nga konsensya aron akon kamo bugal-bugalan, kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan, ingon nga sumusunod kang Kristo, maulawan tungod sa ilang gipanulti. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa maayo, kung kini kabubuton man sa Dios, kaysa pagbuhat sa dautan. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang,
tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, ang pagdalaka nato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, himuha kami nga dalan. Alang sa imo, gugma ug kalinaw, ug kangayan. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, himuha kami nga dalan. Alang sa imo, gugma ug kalinaw, ug kangayan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasap kanimo. Pagbasa sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Hinayan ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa Amahan, ug hatagan kamo niyag laing manlalaban, ang Espiritu sa kamatuuran, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita, ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara, mubalik ako. Sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako. Apan makakita kamo kanako, ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inig-abot ni adtong adlawa, mahibalo kamo nga ako anaa sa Amahan, ug kamo ania kanako. Ingon nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo, ug magtuman niini, mao ang nahigugma kanako. Ang akong Amahan mahigugma kaniya, nga nahigugma kanako. Ako usab, mahigugma kaniya, ug magpaila sa akong kaugalingon, ngadto kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Magpabilin sa pagtindog. Hallelujah, himuha kami nga dalan. Alang sa imong gugma ug kalinaw, ug kangayan. Hallelujah. Sa atong mga suki nga tigpaminaw sa atong radio coverage ug sa ato usab nga mga kaigsunan nga nagsubay sa live streaming sa Facebook Live, mayong buntag kaninyong tanan.
ang Ginoo nahigugma kanato. Ug siya usab nagtawag kanato nga kita usab mahigugma kaniya ug maghigugmaay sa atong isig katawo. Mga kaigsuunan, ang gugma dili lamang ilitok, dili lamang kini ipadayag sa mga pulong. Ang gugma kinahanglan ipakita diha sa lihok. Mao na nga giingon sa atong Ginoo, kun kamo nahigugma kanako, kinahanglan inyong tumanon ang akong mga sugo. Ang pagtuman sa sugo sa gugma, ang nga sugo sa Dios, pagpadayag sa konkreto nga paagi sa atong paghigugma sa Dios ug sa atong isig katawo. Kay kung tan-aw nato ang napulo ka sugo sa Dios, kini pwedeng sumadahon sa duha kakasuguan lamang. Higugma ang Dios labaw sa tanan, ug ikaduha higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Mga kaigsuunan, konkreto gayod nga ipabuhat sa Ginoo kanato ang mga buhat sa gugma. Pagtahod sa Dios, pagsimba kaniya, pag-ila nga siya ang tinuod nga dalan, kamatuuran ug kinabuhi. Mao kana ang pagpadayag nato sa atong dakong gugma sa Dios. Pagahin og pag-ampo, pagpamati kaniya, pagpakigsugilanon kaniya, mao kana ang mga konkreto nga paagi sa pagsimba sa Dios. Apan dili pa kanaigo mga kaigsuunan, mas labaw nga gikinahanglan nga ang buhi nga imahin ug larawan sa Dios nga mao ang atong isig katawo ato usab nga higugmaon. Unsaon man nato paghigugma sa atong isig katawo? Tahuron sila, respetuhon sila, dili panamas-tamasan ang ilang kinabuhi. Tabangan sila sa ilang mga kalisod ug panginahanglan. Tabangan sila nga mulambo ang ilahang kinabuhi. Tabangan sila nga makaila usab sa dakong panginahanglan sa Dios. Dakong panginahanglan sa tao sa usa ka Dios sa ilahang kinabuhi. So gipadala kita sa Dios, gipakatawo kita sa Dios niining kalibutan aron ikaw ug ako magtinabangay sa usag-usa sa paghigugma sa Dios diha sa hingpit gayud. Mga kaigsuunan, kung kita lamang ang pasagdaan, dili gayud kita makahingpit og higugma sa Dios, dili gayud nato mahingpit paghigugma ang atong isig katawo. Mao na nga ang Ginoo mipasalig kanato, misaad kanato, nga dili kita biyaan niya nga mag-inusara. Ipadala niya kanato ang balaan nga espiritu, ang espiritu sa kamatuuran, nga maoy magtudlo kanato unsaon paghigugma sa Dios ug unsaon paghigugma sa atong isig katawo. Kining maong Espiritu Santo nga iyang ipadala, mao'y magtabang kanato sa pagtuman sa iyahang mga sugo. Ingon ana kamay gugmaon sa Dios, ang Dios. Dili lamang siya mudiman kanato nga higugmaon siya. Dili lamang siya mudiman kanato nga higugmaon ang atong isig katawo. Iya pagayod kitang padalan og magtatabang aron ikaw ug ako mahatagan sa grasya sa paghigugma kaniya ug sa atong isig katawo. Kay kun kita lang ang pasagdaan,
lisod gayud ang paghigugma sa Dios sa ato lamang kaugalingon nga gusto og tinguha. Kung kita lamang ang pasagdaan, lisod gayud ang paghigugma sa atong isig katawo, sumala lamang sa atong kaugalingon nga gusto. We need God. We need the power of the Holy Spirit to love each other. Above all, to love God. Gani, walay mahimo nga maayo ang usa ka tawo nga iyang ma-attribute lamang sa iyang kaugalingon. Nahimo sa usa ka tawo ang maayong butang tungod sa buhi nga presensya sa Espiritu Santo nganha kaniya. Tungod sa gipaambit sa Dios nga Espiritu, ang Espiritu sa kamatuuran nga muabag mutabang kanato sa atong mga panginahanglan. Sama nga ang ginikanan magtudlo sa iyang anak unsaon pagkabuutan, ang balaan nga Espiritu usab magtudlo kanato unsaon ang pagbalaan sa atong kinabuhi. Dili nato mabalaan ang atong kinabuhi, dili nato matuman ang panawagan nga magpakabalaan sa atong kinabuhi kung wala ang magtatabang ang balaan nga Espiritu nga ipadala sa atong Ginoong Hesukristo nganhi kanato. Muna mga kaigsunan, atong giandam ang atong kaugalingon sa pag-abot sa balaan nga Espiritu. Kini ang period diin atong giandam ang atong kaugalingon sa pagdawat sa balaan nga Espiritu karong Pentecostes. Diin ipaambit sa Ginoo ug tumanon sa Ginoo ang iyang saad nga ipadla ang balaang Espiritu nganhi kanato. Busa niining Domingo hangtod sa Pentecostes, hinay-hinayon na nato og andam ang atong kaugalingon, ang atong kasing-kasing aron mudawat sa Espiritu Santo nganhi sa kinabuhi. Ang Espiritu Santo nga mo'y magtudlo kanato sa paghimo og maayo, ang Espiritu Santo nga magbalaan kanato, maglig-on kanato, ug maghatag kanato og gahom sa paghimo og maayo ngadto sa atong isig katawo. Niining panahon sa krisis, sa makausapa, atong ihalad, itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa balaan nga Espiritu. Aron ang balaan nga Espiritu mao na ang magagiya, magamando sa atong kinabuhi, aron ikaw ug ako makatuman gayod sa sugo sa Dios. We can only obey God if there is the Holy Spirit that will help us and sustain us in our journey of faith. Busa, moingon kita, come Holy Spirit, fill us with your presence and teach us to follow the commandments of God. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa nang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya kamay lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo.
tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya ron matuman ang kasulatan. Misakas sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik sa mamayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan sa mahan ug sa anak, dungan sa mahan ug sa anak. Gisimba siya og gimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa usa ka bunyag, alang sa kabasailuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Makanunayon sa mga kasuguan sa Ginoo nga nagtawag kanato sa paghigugmas tanang mga tao, atong hiusahon ang atong mga pag-ampo uban ni Hesukristo nga atong Ginoo, ug moingon kita, Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa kusog, mabatunan kanamong tanan nga gikinahanglan ang pagsaksi sa paglaom. Magampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa gahom, mabatunan ni atong gilutos tungod sa pagsunod sa ilang mga konsensya o sa pagbarog sa ilang katungod. Magampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa kahayag, mabatunan ni atong wala pa makaila sa Ginoo ug ni adtong napakya sa pagsunod kaniya. Magampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa kahayag, mabatunan ni atong wala pa'y kabangkaagan kaniya ug kadtong mga gikumpirmahan. Magampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa gugma, mabatunan kanamong tanan nga ni akaron dinhi uban kang Bishop Patrick Daniel Parcon, pinaagi sa among aktibong paghilambigit sa among gagmayng simbahanong katilingban. Magampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Niining tuig sa ekumenismo, pakigdialogo sa mga nagkalain-laing tinuuhan ug sa mga lumad, nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Alang sa dugang nga bukasyon sa pagkapari o pagkareliyoso ug sa paglahutay sa mga seminarista ug sa mga tawo nga mitubag sa tawag sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Jesus, ibuubo ang imong balaang espiritu sa kalibutan ug sa among simbahan. Itugot nga mag-una ka kanamo padulong sa among gilauman ug tabangi kami sa pagtultol, pagtukod ug kaugmaon uban kanimo. Kay ikaw man ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ginyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Makagagahom ug tunhay nga Dios, ug nagtubos kanamo alang sa kinabuhing dayon. Madangat unta nga naa kanimo ang among mga pangaliya uban sa paghalad niining mga gasa, aron kami nga imong gihinluan sa mga sala, maandam unta alang sa mga sakramento sa imong dakong gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinagi kaniya ang mga anak sa kahayag, nahimugso nga na sa kinabuhing dayon, ug alang sa iyang katawhan, naablihan pag-usab ang mga gangaan sa langit. Ug amo God nga kamatayon, natubos man sa iyang kamatayon, o ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan, sa kahitasan. Daygon ang sa Ginoo. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan, sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa nang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kaning pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga salamapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo gihandom na naghalat sa kaugalingon, ang kalanong ilim gipalagang bitan sa iyang pagbalik, sa iyang pagbalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo mamahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan mo atubang umulagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumnumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ako nga imong obispog sa tanang mga obispog sa tanang mga pari. Hinumnumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa imong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Umabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imo
Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Ngayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa nang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa nang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahanguran. Ginoong Hesukristo, nangingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo, ipakita ta ang timaan sa tuang panaginig suunay. Peace be with you. Sa Diyos nga nagawag kang sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo gilupangan palawat kang gipanpan.
Lord, you lay down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee when we eat the bread and drink the cup of wine. We believe that Christ in us is our hope of glory. Through your own flesh now we live, and by the Spirit made life-giving, you offer life to us, and as your sweat became like drops of blood falling down upon the ground, you shed your blood for us. Amen. Lord, you lay down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee when we eat the bread and drink the cup of wine. We believe that Christ in us is our hope of glory. We believe that Christ in us is our hope of glory. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, nga nagtubos kanamo alang sa kinabuhing dayon, pinagi sa pagkabanhaw ni Hesu Kristo, padaghana dinhi kanamo ang bunga sa sakramento sa Pasko, ug ihatag sa among mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo nga kang San Miguel Arkanghel. San Miguel Arkanghel, labani kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa kadautan ug mga panglingla sa yawa. Ang Dios magpadlong unta kaniya. Kami nangamuyo nga pamabsanon ug ikaw o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit. Pinaagi sa langit ng gahom sa Dios, magbanlod sa impyerno kang Satanas, ug sa mga daotang espiritu nga naglibot-libot ning kalibutan, ug naninguha sa kapildihan sa mga kalag sa katawhan. Amen. San Miguel Arkanghel. Pagampo nga kang San Roque. Maluluyon uyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon. Gihatagan mo kami sa tambal sa among mga balatian, diha kang Senyor San Roque. Aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayuhan sa kalag ug lawas. Nagpasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudes nga gihiyas mo kaniya, kay siya among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. O Amahan nga mahigugmaon, tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis uyamot nga anak, ug tungod sa mga bertudes ni San Roque nga among langitnong tambal, giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo niya, ang mga Kristiyanos ingon man ang mga dili binunyagan, aron magpadayon sa pagsilbi kanimo, ug usab kadtong mga nangamatay ug atua sa purgatorio, nga hinaot ang tanan pagaluwason mo. Pinaagi sa pangaliya sa among langitnong tambal, nga mao ang Senyor San Roque, maabot unta namo pinaagi kaniya, ngang katamis dito sa langit. Amen. Oratio Imperata.
Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan nining maong virus nga nagdala sa makililisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangaliyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nakinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Palihog maglingkod alang sa mga pahibalo o pasalamat. Mga pahibalo sa atong parokya, una atong hatagan sa pagtimbaya atol sa adlawng natawhan sa atong igsuon nga nagalagad kanato ang pari nga nagalagad sa atong parokya nga si Father Dennis Salazar nagsaulog sa sumad siyang adlawng natawhan karong adlaw. Ug mapuhon sumad pud sa uyang ordinasyon sa pagkapari busa atong iapil siya sa ato mga pagampo. Ikaduha, tawag sa mga mudawat sa orden sa pagkapari. Ikaduhang tawag kang Reverendo Jose Zino Vincent Orapa Gocor, 29 anyos, anak ni Benjamin Gocor ug Marcelina Orapa nga taga Poblasyon Danau Bohol. Kaduhang tawag usab kang Reverendo J. Philip Torrigosa Lagunay, 28 anyos, anak ni Francisco Lagunay ug Edina Torrigosa nga taga Sagisi, Hitafi, Bohol. Sila gitakda nga pag-audinahan sa Hunyo 13, 2020 dinhi sa atong katedral. Kung adunay kasayuran nga may kalabutan o pagbabag sa ilang umaabot nga ordinasyon, palihog ipaybalo sa buhatan sa atong parokya o sa chancery sa atong diocese. Ikatulo, una-una nga pahibalo nga karong Mayo 31 himuon ang culmination sa Flores de Mayo. Anang adlaw Domingo, dunay misa sa hapon unya himuon usab ang prosesyon. Ikaupat, karong umaabot Huwebes, Mayo 21, magsugod na ang nobena sa pagsaulog sa kapistahan sa atong Diosnong patron ang Santissima Trinidad. Ug isip pag-abli sa mga adlaw sa nobena, aduna himuon nga prosesyon sa Miyerkules, sa dili pa ang sugod ang mga adlaw sa nobena, aduna himuon nga prosesyon sa Mayo 20, human sa misa sa alas 5, bana-bana magsugod ang prosesyon sa alas 6 sa gabi. Ang ruta o ang prosesyon himuon dinhi sa poblasyon. Manukad diri sa katedral, mulabay sa Pasil, sa Revilla Street, nagkutob sa eskina San Jose, mupawala, musubay sa highway, patuo, subay sa highway, sa CPG Avenue, kutob sa traffic light, patuo, sulod ngadto sa Pongan Street, hangtod sa Boyser Street, muliko ngadto sa PNP, mugawa sa CPG, unya mo patuo, paingon sa merkado, ug musaka sa Evangelista Street, mugawa sa Esquina Pit San Jose, pagawa sa Sea Oil, balik sa CPG, apan musulod sa Auxtero Street, musubay sa Avergonzado Street, kutob sa Boyser Street, niya mugawa sa CPG, muagi sa San Pedro Street, Mumar Street,
liko sa Garcia Street. Unya pabalik na CPG Avenue, pabalik na sa Katedral. Susama ni siya sa mga dalan nga gian sa Semana Santa. Ato unya ning i-post no diha sa Facebook, ingon man ang mga ruta sa prosesyon sa matag adlaw nga himuon nato diha usab sa mga barangay. Pagka Mayo 21 ug Mayo 22, himuon ang pagbisita sa imahen sa Santissima Trinidad sa mga kaislahan. Walay himuon ining tuiga, walay himuon nga fluvial procession apan ang imahen pagadalhon ngadto sa mga isla. 4 ka isla matag adlaw. Sa Mayo 21, dalhon kini sa Nuknukan, Kataban, Busalian ug Suba. Pagka Mayo 22, dalhon kini sa Gindakpan, Kalituban, Bansan ug Sag. Sa pag-abot sa imahen sa matag isla, dili na kini mudunggo ngadto sa isla. Ang mga tao magpabilin lang diha sa isla apan himuon ang pag-ampo ug mga pag-awit, ginamit ang trompa aron madungog sa katawhan. Bawal ang mga sakayan nga gikan sa isla nga mo uban sa maong pagbiyahe. Ang Coast Guard mag-uban sa imahen nga sakyan sa mag-uban sa imahen nga sakyan sa imahen sa Santissima Trinidad. Pagka Mayo 23, ang prosesyon himuon ngadto sa San Isidro ug San Pedro. Pagka Mayo 24, ngadto sa Balintawak. Mayo 25 sa San Jose, Mayo 26 sa Santo Niño, Mayo 27 sa San Francisco ug Mayo 28 dinhi sa poblasyon. Pagka Bisperas, Mayo 29, himuon ang prosesyon subay sa naandan nga prosesyon sa matag Bisperas sa kapistahan. Ang mga ruta atong i-post sa Facebook, ingon man ang matag posisyon sa matag barangay. Mao nga ang matag moderator sa matag barangay atong gipangayuan gyud og ruta sa ilahang kaugalingong barangay aron ma-post pod nato diha sa Facebook. Gihangyo ang matag barangay, matag panimalay nga magian sa prosesyon sa pag-andam ug sa pag-atang sa paglabay pohon sa imahen. Gihangyo usab nga kun atong pulungan ka ng mga sanga sa mga kahoy nga mahimo makasangit sa imahen diha sa atong tagstag sa kabarangay o tagstag sa banato ka tugkaran. Atong padayunon ang social distancing. Magpabilin lang kita diha sa atong tugkaran o magdagkot og kandila atubangan sa balay o kilid sa dalan. Ang schedule sugod Mayo 21 sa atong nobena misa og prosesyon. Tungod kay aduna may flores, adunay pagrosaryo sa alas 3, unya pagka alas 3:30 ang flores, pagka alas 4:30 mauna ang nobena, pagka alas 5 ang santos nga misa. Unya pagka human ni ana banabana alas 6 himuon ang prosesyon. Adunay gipanghatag nga lista sa mga sponsors matag adlaw sa nobena. Kining tanan adlaw-adlaw nato nga i-post sa Facebook diha sa Facebook account Santissima Trinidad de Talibon o Facebook page Most Holy Trinity Cathedral Parish Talibon. Para sa mga buot magpabunyag, kay daghan man magpabunyag kun piyesta, ang pagbunyag nining mga panahona mahimo magpabunyag adlaw-adlaw. Naglimit lamang kita og 5 matag adlaw. Busa kung nagplano ta magpabunyag, moadto lang kita sa opisina aron mapasaka nato ang maong pagbunyag. Usa lamang ang sponsor nga gitugutan nga makatambong panahon sa bunyag. Ang atong buhatan sa parokya o parish office abli sa tibuok semana.
Mga igsuon, sa ulugo nato ang kapistahan bisan sa kasamtangang krisis tungod kay angay kita magpasalamat sa Ginoo sa iyang dakong gugma ug sa daghang mga gasa nga atong nadawat. Apan tungod kay gipatuman pa man ang General Community Quarantine, ang atong nobena ug mga misa padayon nga dili una abli sa publiko. Padayon kita nga mag-broadcast niini pinaagi sa Radio Bandera o pinaagi sa Facebook live streaming. Giyawhag kita sa pagsaulog sa piyesta nga dili unta kadtong naanda nato nga pagsaulog nga magkumbira sa lamisa ato pong i-appeal no ang paghinumdom isip pakighiusa kanila sila nga nagantos aning panahona ug anaa sa kalisod. Mas makahaluganon siguro og makahaluganon pag-ayo kon atong ipaambit hinuon ang atong mga gasa alang sa pagtabang sa atong mga igsuon nga nagkinahanglan. Daghang salamat og maayong adlawng Domingo kaninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dada ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Banwag sa ubang kinabuhi sa paghigugma